masayang mga drama sa radyo. Nasa numero 1, RMN. Feel mo to. Real na to. RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Matagtaw ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahom sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, Diliktanan mo kilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang iso, samtang kini itlog pa. sama nga doon na kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod pagihapon ni Ate Press. Wala kapuslanan nga hilatan mo pa ang gatas nga nausik. Kun Ako Ang Pasultihon. Recorded by X Thunder Gaming. Kumusta ka mo? Niyan sa minyong alagad si Kanginan Trifon Morales. And then akong partner sa diri si Randy Dayat. Kumusta ka mo tanan? Ani-ano sa kita ni itong naandang tulumanon. Kung ako ang pasultihon, asap kita, always say a prayer mga kaigsunan mo. Importante ang atong pagabuhaton, unas tanan. Ang atong pagampo, panalangin ito sa labang makagawam. Lord, thank you kay Lord sa mga grasyang imong gihatag kanamo. Sama sa grasyang produkto ginatag sa Seed Marketing, sama sa Panyawan, Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, Kaping Matapang, kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama. Basta Seed Marketing, tatak, magaling. Kini si Trifon Morales. Bueno, kasi na lang itong Cinder karon ang atong magtatampo. Pinadakin ni sa kababay nga nagpatago lang sa nga Jinky. Kini gibawatan og duha sa radyo ni Ri Arellano. Kaya so na itong Cinder si Jinky. Kini akong problema bahin ni sa mong silingan na hilason ba murag si kinsang natua ug kung anong na problema ko ani niya ingon magud ini ang mga paghitabo. Each day I live I want to be a day to give the best of me. I'm only one but not alone. My finest days is yet unknown. I broke my heart for every game to taste the sweet and face the pain. I rise and fall, yeah, through it all, this much remains. I want one moment in time when I'm more than I thought I could be. When all of my dreams are hard. Para ko ng stereo niya, God. Huh? Sabat kayo, oy. Murag na itsura sa basurag ni Agi. Patingugan na. Ay, ako kipasingitan ini da. Bida, wara ba ko manginlabot ani nila, pero ako gipadungog-dungog ani. Uspan ako kanta, bi. I want one moment in... Patingugan ang stereo niya ka na itsura sa basura. Basura di ay. Asa yung basura diri. Paugatan ta ni, bi. Give me one moment in time when I'm racing with you. Nawa na. Confirm na. Ako gihinungdan ani. Karon ka magayhana ka. Ako gi mong gipalagot da. Huna ay agila sa Davao nga mausi day Sara. Ha. Ni asay tahod sa agila nga mausi ako. Ha. Ha. Bantay lagi ni. Dai, Jiki! Unsa man? Sige na sugaday! Tanay ko rite! Soda dire! Swerte siya nga siga na. Wa pa ay. Blackout yung naong ani babayhana. Bantay lagi ni. Pero sige lang, one day, usa ka adlaw ana, mag-abot ang atong duha ka daan, mahimo na ning two-way. Dai, Jiki! Paghuwa tayo, musuod na ko! Naya na ay, magumba na, bida. Ngita gyud mo ingkre ko ay. Ano ka? Ano sa problema ni mo, ha? Anong sapot na ba siya ka? Da, kanang Ano try silingan. Kanang silingan atong hilason. Murag way utang. Hilas-hilas murag yung mga dato. Probida nga nun naman sa kausar mo yung tabo ni mo. Yun sa Nisurok akong dugo patero ni abot tag 1,000 over 500. What? Kasi may di maglagot ha, nga nagkanta-kanta ako sa gawa sa tumbay. Ang silingan atong may buot nga hilason, padungog-dungog og sulti.
Bida. O sabi, gisulti di niya. Laliman ka ni Sagit nga, Sinan, madingugan ang stereo kay sabak ang tax basura. Asa may tax basura nga? Wa may tax basura. Ako, tingali, imong tingog day. Murag tax basura. Gawas niya. Bantay, labi to ng bayhana. Makitaan ko lang nas gawas. Bisag asa pa na. Bisag napas ilang tungod. Kakita gid siya kumo nga murag ka ng missile sa Ukraine. Unsa? Di na, uy, tubay. Taon ka na taon mga way lab. Mga taong way buot ba? Way buot. Ana, pasagdi ng mga way buot. Hindi pasagdi. Muabusa lang ato pasagdan. Kinahanglang pakitunta na kung unsay lihok sa agila dinis ato. Kung dunay agila sa Davao nga mao si Inday Sara, naasay tahod sa agila dinis ato nga mao ako. Ay, day, makaon lang taday. Kay murag gutom naman day. Kilawon ko noon siyang way suka-suka na. Gutom lagi day. Bida, oy, maon na tapos nagsuka naman ko. Paghugas sa dito sa plato. Sige. Hoy, tutloy. Siligan man yung sagbot diri, oh. Oh, siligan ni adto. Adto dito. Dili man atong sagbot ba? Kani dili, ma'am. Oh, kana. Kana mga dahong laya. Siligan na. Paingon dito. Sila mo'y pahipos sa ana. Dalian na sinon ba? Kay nagang pagkatrabaho on dirsod. Kanihot lang. Nganong gisigihan man na ninyong paingon diri sa amo ang sagbot? Unsa may buti pasabot ana? Oh, nganong kami may pahipuso ni mo ana, dili man among sagbot. Unyog din na inyo? Inyo na ikahig paingon diri sa amo. Unsa man inyo pasingit ni? Unsa? Pagtarong anang sinultihan ni mo ha? Kahilas gud ni mo taon. No, kami naman uy hilas. Dili ka kamo? Basta nagtuo na lang gid mong nagtuo ko. Sa? Ha? Nasuod na diri sa among lugar ang sagbot ha? Inyo ginagibutang diri ha? Di kay na ninyo kuhaon. Aw, ha. Padlakan tagid mo. Pagdagan, kahilas gud ni mo. Tagaan takag 72 hours. Basta di ninyo kuhaon ka ng mga sagbot nga inyong gikahig diri sa amo. Aw, magbanaw ang dugo. Hilom oy. Mura na ba kag-asawa ni Dato Adlaw? Mura kag-asawa? Ay, kisgot ana kay na priso na na. Hmm. Basta di ninyo kuhaon. Mubaha ang dugo. Recorded by X Thunder Gaming. Anong ikahig mo sa mo pingon nga mga sagbot ng mga basura dre, ha? Nya, masuko gyud ka. Ma'am ko'y sugo ni ma'am, sir. Nya mo tumo sa ka. Dili ka mo reklamo, di mo na maayo kay may masuko ka taong. Masuko minoon siya, sir. Iya minoon kong putbulon. Kasi may nagsweldo mo. Kamu, sir. Oh. Ako'y nagsweldo mo, ha? Kay kanang imong ma'am, utro po ng ako gisweldohan. Oh, sorry, sir. Sunod, ha? Dili ka ni maayo ang iyang isugo ni mo, ayaw tumana. Ina, nga nag-ingon ko. Kasabot ka, tukloy? Oo, sir. Day, bida nga nung hapit mong bugnos to silingan ganyan. Dili kay bugno lang ang mahitabo paterno. Gubat na gid unta. Bida sa nimo, oy. Ay, naunsa biya taon mo, oy. Imbis silingan mo, maghuyoy, unta mo. Unya kay mga hilason man na. Mangita magbikil. Ha. Kani adto pagid na init na kay na siyag dugo. Kanang kanahana na nag-init kay na siyag dugo nako. Nagtuo tingali na siya nga magpaupoy-upoy lang ko. Wala sa kong bukabularyo ang magpaupoy-upoy paterno. Nakaila ka gid na kong unsa Ay, ko. lagi. Pero gamay naman taong kayo ng hinungdan. Oy, madaara man tanang istorya, day. Ay ako'y problema. Kanang silingan natong hilason mo nay problema, mo nay naay dakog problema. Abi kay mas portahan sila kay nato mag-iningon ana sila. Kahilas ko taw nila. Ay, ayaw lang taon na day. Kain lang taon na. Likain lang, aron, way samok ba? Kay lison kay madako ang inyong kabuang hinoon, porbida. Naibawa biya ka na ako. Bawa nga likay na. Aron dito mo samok, sabot ka? Bisan unsa nako kaisog basta ang ako na ganing bana may musulti nako mukurog sad ko kay nakailam ko sa kung bana kun unsa na kun maoy masuko. Unya to? Oh, saan mo sa igilang taon ni mo diha? Kana lang ko atong silingan nga tagalaing planeta. Bida na nasa kaano. Ambot ba dong? Uy, ambot na gid ang bayhana gyud. Makakita na gani ko nang iyang naong no musurog gyud akong dugo, murag magbukal-bukal dayon. Maglagot o magtan-aw na iyang naong. Uy, napay kilay ay murag yung sungay sa kabaw nga napas. Di mo sige kagsimba. Hala no panaway din ang tinuod man na. Dili na murag sungay sa kabaw ang iyang kilay. Arang-arang pa ning ako kay murag makdo. Bida, ambot ibo tao. Tanawa dong. Oh, ano man? Kanang ni gawas. Nay, iya man ang bana. Oh, mo din na yung bana? Oo dong, sa tanaw nimo. Ano sabi ako tanahon? Kanang iya bana ba? Oh, yan naman. Ano sabi na yung bana? Tanaw nimo kaya nimo iyang gidakon? Kaya ba na nimo kanang iyang lawas?
Ano, subagayon mo ni mo? Just in case ba? Singan? Just in case, kung magkinaunsa ba, musukol ka ng lawasa. Tanaw ni mo, kaya ni mo. Bidan mo dyan, bisag tabang pa mo do ha. Okay, ano sakto? Muna akong bana, isog. Basig ka ng parehas sa nas imuha ha. Inigsugod, maayo pa kaayo, inigtunga-tungas away, dungoy na. Alam na, yun, naunsa ang taon. Ha? Maayo kay may tunga mo, Duha. O, unsa magud ay ni Kap? Husay day ni? Dili day ni okasyon? Okasyon nga dang hikay. Ay, sa'yo mamina mo, Duha, ha? Gipaari na mong duha, kanahibaw ko unsay inyong gikabangian ug murag dumot na ning inyo. Takto ba ko? Tingog, Unsa may dige. nagsulti ni mo anak Kap? Bitaw, Kap. Ang Kinsa man? nagsulti na ko ani, way lain. Kundili ang inyo rag yung mga bana. Ha? Unsa gudi ay? Gareklamo sa inyong mga bana kay pirmi mong dili magkasinabot. Unya na balaka sila kay pulos na doon na nila yung mga hulga sa usag-usa ninyo. Mao, nga dili maayo kung dili mo mahusay. Kasi Kasi nagreklamo reklamo na anak, mo, Kap. Kap. Ang inyo lagi mga bana. Just. Kasi sunod-sunod ako. Ay, sa sunod-sunod. Gab ba ka diya? Kaya unsa man day na? Ningon kong traidor, ingon sa ta hudas. Nya, para sa dada. Ha? Spelling ako no na. Para... Pangila mo! Makuhaan ko ninyo! Nagsama ka, Kap? Ay, magbuot ha! Kini inyong problema mo yung atong atimanon. Ha? Dili ka mahelbot mo sa akong kinabuhi nga wa mo'y labot. Ay, Sorry, Kap. Kap. Kana, maunay gusto na ko madungugi ka ninyo. Kanang mangayo mong suri sa usag-usa. Kung damay ra sinungdan sa inyong away, kung mabot mo pa naghulga sa usag-usa. Kini magud siya, Kap. Sa ako. O nasad. Oh, panggimtan na baro kilay mo. Sorry kaayo, Kap. Dili na ko gusto nga naa pa ng panagbingkil ninyo ha, panagbangit ninyo duha ha. Gusto ko nga karong adlaw, karong mga orasa, utlo na ninyo inyo panagbangi. Silingan ra gud mo. Unya dili mo maghoy-hoy. Hinumdumin ninyo, moabot ang panahon nga magkinahanglan mo sa inyong matagsilingan. Usa, dili maayo ang inyong awayo ng inyong mga silingan. Pagbinat ka, ay tamo, kay hapit na ang Semana Santa. Hinay-hinay na mo ginulsol sa inyong mga sa. Kinsa tong mga tao nga inyong hisadaan, pangayo na magpasaylo. Uy, kasabot mo, paningog mo! Recorded by X Thunder Gaming. Okay, sultihan ta mo ha. Naglabad na nga kung unin nyo kung saon ta mo nga mahusay mo. Pero karon nakita na ko nga milihok na ang gahom sa Ginoo o gihupay ang inyong tagsatag sa kakasing-kasing. Nala, sige, pangayo mo pasaylo sa usag-usa. Pasaylo ako, Mary. Ako sad mare. Time pa. Manag kumari di ay mo. Kuno. Ano? Kaway klaro, biya ninyo oy. Pero sige lang. Pero wa man ko kaila sa iyangan, Kap. Ako sad, Kap. Okay. Pero sige lang, mas maayo hinoon. Basta importante nga, magkauli lang maayo ninyong kabubuton. Ha? O hinaot nga magpadayo ng inyong panagsuod. Okay? Okay, Kap. Mare, sorry. Ay, sorry, sad, Mary. Balag wa tagi kugos, basta kumari na ta, ha? Uy. Hala, sige. Kung mahibaw ng inyong mga bana, labing siguro, muligid tos kalipay. Kaya wag yun sila ilaing gihangyo na ako nga ulion mong duha. Salamat, Kap. Salamat kaayo, Kap. Nya pasensya na gid ka, Kap, ha. Nalala, pag biso-biso mo, timaan sa bag-o ninyong dalan nga inyong gisao, bag-o ninyong dalan gisubay nga karon ng kauli na mo, wano mo mag-away. Hala, biso-biso mo, biso-biso. Kaya mga on, takigigutom ko. Pasensya na, Mare, ha. Ako sad, Mary. Pasensya na, good, Mary. Oy, ato niya sa amang bahay, Mary, ha? Sure, Mare. Kamusad, ha. Maghikay man sa guugma. Oh, sure, Mary. Okay, let's go na. Ato na to sa pikas kwarto, kaya tuway ka may giandam na ko nga para salo-salo na to. Ha? Nadali na mo na. Okay, guys. Uy! Ginoo ko! Naunsa ko mo din eh! Ano nang unsa mo? Naglayog, magod mo doha. Uy, Berbeda. sinon?
Undangan na ninyo ha! Undangan na! Dawi. Abi na kung nasolban na ang kaso. Iyaman sila inagbugno, oy. Mga tanod! Dakpan ni sila! Mga tanod! Naunsa man mo, uy. Imbes na sitol naming tanan, kaming duha, kamo na sa rin nagsukmagay. Kaahak mayaani, uy. Hambog ko siya, God, nga siya ko yung nagpasitol nyo, kay siya ko yung kamot nga magkasabot o mag-abot mo sa kapitan. Kunya, wala rin ko ilabot yung kapitan, porbida. Unyo, saon taman ay ni Ron, ha? Nga nagbahad naman to si Sinon, ang bala sa tong silingan. Porbida sa istoryawa, kumadlo ka na niya, GK, ha? Bisag karoon pa na yun, magkikamatay ko! Paterno! Mao na nga akong problema, imbis na settle na unta mi, ang amo naman sa noong mga bana ang nagkasumpaki. Ug nahadlok ko kay pulos na banis lang mga isog. Kining hilumon bitaw, lain kay masuko, mao na akong bana. Nya pulos nagbinaharay, murag kami sa una ba? Unsaon man ni namo, uy? Ang kapitan naglagot na gyud nila, murag ipapriso kuno silang duha. Mahimo sa dayon ang ipapriso sila? Unsa man og kamo ang pasaltihon? Jinky. Okay, ang sendo na to karong adlaw, Goliath. Atong sinder ati pres, inday jingke. Jinky. Kinis jingke ati pres kanang permiro gaway-away siya silang kumari tungod lang sa mga way hinungdan nga mga katarungan ba or way hinungdan nga paghitabo. Karon nag-uli na to sila ati pres kay giuli sila silang bana dito sa kapitan. Ga ang bana naman sinuon may gaway ga dubog binon dito speakers kwarto pastilan wa masabot. Nganong yun naggalalis ang bana nga ang ingon ang bana jingke nga nganong hambugot siya nga siya rin nagingon nga ako siya ko mo nakaingon nga nag-abot kuno mo sa kapitan maura yun ilang gilalisan po dunya kuyawas jingke kay kanir ba yung bana bagsik isog kayo at ipres mao ni ang problema ron saon niya Onya, nga oto ang saon iyang na problema, basig nagpatambag siya. isog ra ba kay niya akong bana kay hilumon kay ni tingali kung sa'y mahitabo ba murag kami sa una kung saan man ni nako nga si kapitan naglagot man sad murag ipapriso man silang duha kapriso inoon silang duha ati Lana. Bam. Sila mga asawa, primero mga hinungdan nga nagkalalisay, hangtod nga ni konektar dito sa bana. Nining orasa kay nagkauli naman mga batasan sa mga babae, mga asawa, sila mo po mo pabugna mo may silang mga bana. Buutan ra bang kapitan, Bam? Kaya ang kapitan, ini maghusay sa iyahang mga constituent, pakanon pag yun. Buutan kayo. Di parehas ubang kapitan nga di ato bangon. Di pa Iya, libre pag timo. Mas iya, usay. libre timo, tanan. Murag si Bambina. Murag pambina ko. May daog ko ang timo. Magdaag tino. Timo driga. Bagumbayan. Bagumbayan. Huwag ka magdagburikat, Bam. Paano? Nagtarong naman. Ano tayo paambit, ha? Okay, Bam. Kuwari ka din sa New Testament, Ah. Juan 13, versikulo 34. Maghatag ako kaninyo bagong sugo, paghigugmaay kamo, Kana. ingon nga ako nahigugma kaninyo, paghigugmaay usab kamo. Mao ni pong kung ingon kang New Testament, dingog na ni Jesus ang nagsultian ni Goliath, no? Doon na malagi panultihon nga ang love kuno sa Ginoo bounds new boundaries. Walay kunutuban niyang gugma. Parehas gospel kagapon Goliath katong prodigal son. Gapon, prodigal son. Oo, nga bisag nakasaa. Karon kay ang katong giayo nga masakit Masakit ito, no? Kana bisan kuno og unsa ka dakong sa iyang anak ang amahan mo agyod gidawat yun gihapon iyang anak mausad kuno ang Ginoo mao kani karon ingon sa paghigugmaay kamo so kamo mga asawa kamo maoy karoy mo daog papil aron magkauli ang inyong bana no kana kung giingon nga ang bana haligi sa panimalay ang asawa tigpatindog sa haligi kana ang bayot ang bayot Iguba sa haligi. Di manggot. Kami ang anay sa haligi. Salamat mo na ating kalaman doon. Kuna ko ang puzzle, Tihon. Tatak RMN